welcome back to my channel. Magatumi sa balay sa iyang maasawa ni Kokoy kay Pamalaye mi. First experience ako ning Pamalaye. Ako if time lapse na ako. See you. Hi guys, magsugod na to. Sugog tagluksong. Lugsong dahil luksong. Ito, daghan kayo kaldero na lang. Oh. Kaldero rong dadun na. Oh guys, nagtiniil na ko kay gabi ka digyas ang ilahang agianan. Ngani ka. Kuha ng agianan guys. Hapon na mag-ulan, kamang-kamang yun. Pero sila, ang panang-anis ang mag-ulan. Namin sa Kalubihon, Dalipuga. Hello! Sidagwa nyo diya. Hello! Ay, tarap sila. Ito, bukid na po na ito. Bukid. Sus, kaluod. Picture that. Picture. Nice kayo na sila gamay nga lake. Buyo tubig diri oh. Yes! Oh, struggle is real. Oh. Guys, gabi kayo ka. Baktason ng ila dapit. Pero go lang ng go para sa gugma. Di ba pa? Okay. Ah? Lapasan ng kita o pito kabungtod. Gabi pito kabungtod yun. Gabi nga ni Pamalaye guys. Una na lang. Sobra pa ba siya si Vincis? Nag-vlog na, nag-vlog. Una mo si Vincis? Iya na. Tiguang mo nagdarso. Siyempre naman ito sa Iligan. Grabe. Grabe guys. Kangak ako. Sigirit na ito. Sigirit na ito. Guli. Ito ba na kayong lapat tayo? First time na ko rin experience yung kaat-kaat ba? Uy! Ang dapat, minum na mo para inispisyado na mo. Mas ko, hindi kayo ka nakakatlat me. Inispisyado na ba? Pauli ano gano'n? Kapoy. Ngani kahangak. Gabi kahangak guys. Makinilok sa mi. Uy, nasa dito mo. Tanaw ko, akong sinilas ako ng gibit-bit. Hello! Uy, mga bon. Uy, hilo na, hilo. Uy, abot ajud mi. Ay, ako sinilas. Nagito si Gideon mo tuyog pa, no? Aw, okay na, sino sulod mo? Guys, in-excited namin. Ngani ang Pamalaye sa bukid. Gabi ka bukid. Gabi. Pero ninot kay ang view. Tanaw mo na ako sa view niya ha. Sige, sa teacher na. Hi! Hello guys.
Kaya hapon, makita ka sa hapon. Mahapon o. Mahapon o. Para sa Facebook. Hello guys, kanang naami karon sa ila ni Juvelyn kay na malay me and kanang kuan kung ibutang ang lampin kay basa ka akong likod. Then naata diri sa ilang bukid. Yan man ni view sa ilang bukid guys. Oh. Daghan kaayo diri ilahang lubi nga daghay unon. Pero oh. Ana. Na diri na mutong pod mi dayon. Sige guys. That's a vlog. It's my vlog. And don't forget to subscribe and like this video guys, and please click the bell button besides sa subscribe icon para ma-notify kayo every time mag-upload ako ng new video tulad nito. And God bless everyone. Thank you so much guys, and be blessed. Okay, thankful, thank you, be thankful always guys. Bye bye. God bless everyone. Woo!